Fokus lagi. Tigit lagi. Ano man sa dili. Giingon sa ako lulo nga na ang bulawan din. O lagi gud ni o na o. O jud ni na. Say na ni. Nagdakag bala. Nagkarang mana, dili bala mulawan. Naon bangon aon, aning gina ko. Mitin. Unsa mitin? Mitin mo gingon? Dili na ba? Siya tikaw dun. Kabilin sa akong lulo. Maanyangon niya ah. Malangan mo niya mo ah. Bangin nga mana, oh mitin, mahal ka ayo. Oh dear, mitin. Ay, ano man, ano nga, ay. Nga ay bulawan atong titilon. Unya, may ano, anak. Ay, saba niya. Ayaw pa saba-saba wa. Nino karon, hagumhog na ay sulod sa ilaw. Ay, tabangi ko. Pus-pus sa aming bara. Tabangi sa ko. Sige naman sa kapanaw. Wala man na, iguran ko. Sige na kagtanaw. Ang pangin, mekin. Ayaw lagi sige istorya ana kay kani makakuha ta ani ato na ipatahi mong bungi. Iwin ka ang duk mambitin. Wala na sigurado imo. Kani kay ato na ipatahi imong bungi. Di kang mungi ko. Kani atong ipatahi tatangi ko. Ikaw na sad. Di man ka mo tatang mapitin na kong kapuya. Naman na kabait ko. Naman na kabait ko. Balik ko. Ayaw sige sige tag-away ani nga. Sus ko di ginamaayo imong bungi. Stan di ginamaayo. Ganyan lang kung pinangita ni mo, Nay. Ay, sige ka pangaway ni Halay. Nay! Ayaw mo wala mo nga. Nay! Nay, pagda! Kuhanin mo na! Ganyan lang kung pinangita ni mo, Nay. Ay, pangaway. Oh! Asa ko na ihatag ang bara! Bahala na siya ay! Oh! Tabangay ko na! Sige ka pangaway dito, Nay. Tabangan ka na! Saan ka ba, Nay? Dili! Mamuhay ng gulawan dito! Dili siya!